Okay, since nga ako inyong amo, mag-training ta. Dili lahi ni siya sa mga training nga inyo makitaan sa TV o sa makitaan niyo sa personal, no? Kini akong training sa inyo is hard ni siya. Pinakalisod sa tanang training sa tibok kalibutan, bisag unsa. Mulay dagang istorya. Sige. Proceed. Sir. Unsa man ang kalaki ninyo nga tarunga daw ng tiil ninyo, be? Ay, panghapang. Ana! Ana! Ang kamay! Salot! Mga bugo ginmong bugo. Na! Ana, oh! Ana ba? Ana! Ikaw, ana! Ha? Ana! Ikaw, dire na! Dire! Okay, good! Karon mag-training ta! Kung desidido yun mo, himog ka ng pinakakuyaw nga tao, no? Una ron! Pusa dire sa ka! Stay lang kaya, ha? Puno lang! Okay, dapa! Bili nga na! I-demo na ko, ha? Na lang, sige, tama to! Ana! Okay, ang lubot! Tarungan ang lubot nimo. Ang kinis siya, dire na siya! Dapat, na, sa pantay! Okay! I'm ready! Give me 3 push-up. Count. 1. Dili na mo. Pasakat na ka. Sabay. Kinanglan bali ni. Kana. Ingat. Dili na mo lagi. Basta ning lubutan ni. Tingin na mo. Okay, anak. Sige. Bantay kag malahi na ron, ha. Sige. Tulo ka push-up. Count. 1. Dili lagi na mo. Ang kini ba? Dili siya paunahon. Magkiyod-kiyod man ka na sagbutan. Tarungan na ba? Tarungan ang lubot ni mo. Ana! Dili na. 1 2 3 Dili. Masakat ka. 3 Ayo. Tensa. Kapikot. Sige. Sir, good morning, sir. Good morning. Good morning. Nalit ko. Asa magagingan? Nalit ko. Nagsawa na Tindog sabay, tindog. Form your line. Tulong mo kamo. Na. Ang your line. Sunog. Hoy! Unsa? Dira. Unsa i-form your line, sir? Ana ba straight? Pasagad naman kakatubang dia ba? Ang kamot. Ana. Pastilan. Mga army nga. Dira na, ha? Dili dia. Ana. Ikaw, pagpaon ti kar. Tagtarong mo. Ang kamot dia. Hoy! Asa ka? Mangi ko, sir, kayo na kay ko. Pagkali tayo. Hindi mo kayo. Okay, nakula na, oh. Kinahanglan. Proceed ang mga kamot pa. Ayaw kalinte. Okay. Tanga! Stop it. Get some help. Final na yung desisyon. Final na ba? Yes, sir. Who say no? Ginagawa mo. Okay, wala. Nganong natulog mo ka? Kita yung ulo. Nganong napil? Kita yung ulo. Sige na, mapil. Tindog straight. Okay. Open your eyes. Okay. Ayaw mo sigtabi. Ibutang yung kamot sa ulo. Ibutang. Woo! Inyong kamot ba mga bugo? Dili mo! Dia! Ikaw dia! Woo! Napuro na ko, sir. Ay kung sukol yan! Wala kay karapatan mo. Ay kung tulo-tulo ang commander ko nimo! You should respect! I know. Kabalo ko. Ha? Kabalo ba na ikakanan niya respeto? Ibutang mo! Stop it! Wala kay karapatan mo. Nakakot ako ninyo! Sir! Wala kay karapatan mo tulisok na mo ba? Dapat tuluan minimo tarong. Remind! Tama. Giremind ka nga commander ko nimo! You should respect! Sundalo ka! May dapat kabalo ka na! Mo respeto ka sa imong sir! Sa imong boss! Dahil sundalo ako, dahil sundalo ka, sundalo rin ako. Sundalo ka! Kailangan respetuhan mo yung sinong nakakataas sa'yo! Akong gusto, akong sugo, tumanon nyo, tungod kay ako ang boss ninyo! Ang kamot, ibutang! Mo tubag pa kay karon, mabukol na yun ka! Ikaw! Tindog ba, tindog?
Hands up! Ana, okay. Ikaw be, ali diri sa akong tubangan kay bungol kay ka. Dili sila, ikaw. Dito sa tubangan. Okay man. Ang posisyon. Dili dia pagkatubang diri. Give me one push up. Di ka kabalo, di mo na ako ha. Tanga! Ana! Ana ra, kasayon! Sige! Sige na! Pagdali ba, pagdali! Buhata to! Unsa pa ko sir? Unsa to? Push up, buhata to! 1! I will count you 1 to 5. Dili na mao, bugo! Anaon! Ang lubot, dili na mao! Ana! Extend na siya! Dili na bugdo! Ana! Pantay lang! Ibaba na! Ana! Tapos, ayos ang kuhan! Okay! 1! Gaya ni... No! Ana! Sir, mapuno lagi ko ron sir. Pagdali ba? Ha? Dito mo ba? Ha? Sige, pusap! Okay, good! Tinap! Back sa posisyon! Back sa posisyon! Sir, yes sir! Back sa posisyon! Back sa posisyon! Ikaw! Wala na rin! Okay! Push up! Push up! Wak ko yung mga... Pila sir? Isa lang! Okay, I will count you 1. Sige, 1! Okay, good! Red! Dali! Tanga! Ang kamot! Kamot! Alin rin! Sir, ano ba ganina sir? Ayos! Sige na, push up! Isa lang! Okay! Dili na mo! Bugaw! Bugaw! Sige! Og! Tanga! Ikaw ay gawa sa posisyon ba? Bungol! Bungol! Wak! Batasan! Alin na rin! Ana! Tanga! Mga white ka! Okay! Wow! Diliin nga na! Ano? Ana! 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 Tapos ang ulo, ana! Dili na nakaplat! Ana, pantay lang! Tapos ang shoulder ni mo, no? Ang main function niya. What? Ana! Dili na kimpang! Dili lagi, ana! Ana lang, ha? Ang ulo! Ana kamay! O, sige! Down! 1! Ana pa! Ana! Down! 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 1! Okay! Tindog! Ay! Kailangan! Ano na nagpaman mo? Dahil! Pakon di ka ron! Amin na! Look at me! Look at me! Look at me! Look at me! Tanawan ninyo si sir, tanawan. Look at me! Balik dito ba? Tanawan na kako. Ayaw lang Leo! Look at me! Then, copy my action! Copy my action! Okay! Ganyan, ganyan! Ingon ka ayaw lihok. Ya mo lihok ko kasama na pugkunin mo. Huwag kay batasan yun ba? Sige! Ana! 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 Ang inyong line ba o? Ano tupong? Tanga yun kang nakuha ka ba? Nag-dechay buot ba? Sige na! Kung anong nanihawak man ka? Pabunal ka? Wali! Na! Okay! Bali man sila sir. Bali. Oh, lagutan yun! Bali. Ikaw ba? Bugo kay ka! Tanga kay ka! Ana o! Ana ka! Ana ko ganiha ba? Tanaway ng forma o! Di, parihan na mo! Tanawas yung mata ha! Okay! Step 1! Back to the... Okay! Ana! Okay, good! Ana! Kamutaan ba? Kana dia! Ana! Kay isukot! Sukdo na mong kalaban! Ulol! Ulol! Sir, gusto nimo sir. Kapao ti karon. Balik! Dili! Ulol! Ulol! Ana ka balik. Sundog ako ba? Saan ba gusto nimo? Unsa man gyud gusto nimo? Pila na ka minutes? Pila na ka minutes? Huwag kong balo. 100 minutes. Ano video ba? Pila ka minutes?